Loh. Sum ni. Loh. Tidak ada ni kau ni. Balik Louis TV. Louis TV tidak ada. Grabe ya. Uy, sudah. Alala. Baru gini guys, baru gini makaya na to no. Chino lang sa taron. So ang tawag ni Chino. No. Chino. Ata gato ni ko. Ina. Asa yan kuan? Kuna. Dako kayo na. May maya, dako kayo. Wala lagi na wala. Manang. Ini sila guys mga. Morning mga. Sige. Kuna. Oh, dako kayo tol. Isa tol. Oh, uyaw mo boy si Butoy. Grabihan na turo eh. Dia ra iki palabi. Ay. Grabihan gini binasa ni aktura ni. Uy. TV rin. Asa may kasulti ni mo na? Kani, kasulti na ko ani. Kuan kanang naigusto mo kaon dito kanang may maya kuan ang ba. Ako ano? Magsulti lang mo, mag-order mo. Sige. Pili lang mo. Gitulon pre. Okay, hanta ka? Gutom din ko ani. Ito ba? Kacang. You eat this one? Igo ka. You eat this one? No. No go. Ay, English kay di na kasabot hapon na sa mukha. Ira. Tulon. ATV. Tulon. Kore, tabiru na Ira. Ira na daw. Ibi ang kuan hus. Tulon. Gitulon uy. Gusto lang kayo gitulon. Okay rin taga dito? Enggak no, last rin. May dentist dia. Ayun kita say kay. Kaya ito pa nang baba ang presyo na. Wala na kaya. So apa na to na rin? Sige. Ako sa tagitanong. Wala po. Nagtapok na ito. Ito mo sa mga riders dia. Sige. Kuha na ninyo dia kay. Mananom sa ko. Sige. Ayaw mo paglangan dia. Amo ning gikuag pa ni agaw ning teka, aso to yasi. Kau may maya. Sige. Lala, Kevin. Nah, tarunga ha. Na. Tako uy. La. Gay. Nah. La. Dako. La. Tarunga Kevin ha, tarunga ha. Nah. Gay. Enggak usah kebuhi ro. Nah. Lawas kira. La. Gay, dako kaayo. Nah, di na makuha sa kadako. La. Tura. Tarunga. Gay. Agoy. La. Dako kaayo no. La. Nah. Gay. So guys no karon kay na. Agoy. So guys, hala, nagkadako maya oy. Hala. Okay. Agoy, dako kaayo. Agoy. Na dako. Oh. Okay. Tarunga. Na. Woy! Arigato. Sugoy na. Ano masasabi mo, Kevin? Pangatlo na to. Pangatlo na. Lakas mo. Dawa uy, tulong ka buo. Wow. Mao nang biyaya sa dagat oh. Dako kaayo. Wow, sugoy. Lo. Kuan oy. Dako kaayo. Daghan na kay subahon sa bado. Ay, daghan na mig subbaon karon sa bato ba? Oh? Dako kaayo oh. Dako kaayo sa biyaya ng dagat. Winners ron si Kevin no? Okay. Di ari ka kintan ko. Oh, dai. Oh. Adlak kan. Ay. Hilang. Tuguti lang. Oh, maya oh. Loh. Oh, aka.
Grasya gikan sa Diyos. Grabe ha. Buinas kay siya gano'n lawak ang mga bayot. Wala, orasyon na. Asa tong kwan dia? Na ay la na ano to. Napagay ka ng sama-tama ni nga kwan nga. Kini guys. Kinahiyaan. Kini guys, ito yung ginikuha ni sa kong igaagaw guys kay maya-maya kay nag-order man ko kay graha mo sugba. Sugba? Oh. Gito yung ginikuha kay Mo ko. request lang ka nga. Request lang ka. Mayong kag gusto kag kanang tulingan na. Ikaw ka na lang maya-maya kay Lo, bila. okay. Oo. Uy, guys siya. Dara guys Mga pila kilo ni? shout out. Lo, Suy, ka boy. Shout out mga mananap. Tara. Yung ipangita. Amahan sa maya-maya. Maya lang. Puni isa. Maya-maya, pwede isa rin. Puna na mo isa ron. Pan, tingin sa ikaw daw. Ko na po ka nang. Sino na po? Sino? May lang yapon. Okay. Na. Ala, malaki. Na. Na, malaki, oh. Na. Uy. Oh, malaki, oh. Na.大じゃなこれ。コックンって言うの。 Ito na naman. Okay 大じゃない。 Bumirada na naman yung tay. 頑張れ。 Mada. Yukuri. Ito ng fighter, no? Ay, laki. Wow. Oh. Malaki talaga yun, oh. デオルで。 Ito na guys. ゆっくり上げるしょうがないよな。 Laki. Guys. Agoy. Laki talaga, oh. Ay, yukuri. Okay. Ayan na, malapit na. Oh, laki talaga. Agoy. Oh, ito na ang pinakamalaking kuha sa kwan. Sa araw na to. Ang tagal, no. Oh. Mada. Ha? Oh. ビッグサイズ。 Ang laki talaga, oh. Ako kayo. Grabe, oh. Dekal. Okay. Grabe. Ito na ang pinakamalaking kuha, oh. No. Siguro nasa mga 10 kilos. Iba talaga guys, pag maganda yung ari mo, yung pamingwit mo maganda. Ang laki.